Bangaron sa pagsulbad ni ini, nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabid na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jade, hingkod ang pangidaron, usa ka single mom, og lalaki ang akong anak. Taga Sarangani province gid ko, pero di ako karon sa Riyadh kay usa man ko ka OFW. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong anak. Nagdamag gud siya sa apelyido sa dili niya amahan. Aron niya sabtan, sugdon ko dang 17 anyos pa lang ko nga napaburusan sa una na kong uyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Mabdos ka, Jade? Oh, James, ngayon sa may atong buhaton. 17 anyos pa lang ko ng eskwela pa ta. Kuan? Kanang, Unsa, uy. manubag na. Pinyuan ta ka. Salamat, James. Kanus aman. Ay, sukad sa pag-ingon ako ni James nga mabdos na ko. Wa na gyud noon siya magpakita. Ya dili na nako siya makontak. Silingan raman unta mig bariyo. Pero mauwaw sad ko mo adto sa ila. Abi pa lang mamugos ko. Jay, Ay ma, ikaw man di ay na. ay, naman ka. Kabantay ko ni mo ning miaging mga adlaw, no? Magsige ka nalang kinuktok. Ah. Uwa na sa mo anhing imong uyab din sa tong bahay. Nag-away mong James? Ma. Ano ka, uy? Kalit ka man ang hilak niya. Ma, ayaw kasuko na ako, ma. Ha? Nga naman di ay, uy? Mablos ko, ma. Ay, ginoko santissima. Og suka sa gisultihan na ako si James ana. Wala sa siya mo kontak na ako. At tuon ako siya sila. Ma, ayaw. Ayaw lang good. Abi pa lang na mo gusta. Unsa? Pila na kabuhan kining akong tiyan. Dako na gyud siya. Ugwa na gyud magpakita na ako si James. Ayo, Baka akong tawhan na. nagibis. Uy, ikaw man ko di ay ni Dong, Freddy. Ay, dali, Dong. Dayon, dali. Si Freddy nga among silingan. Salamat. Ako'y imong toyo. O, Jade, udasayod ko sa imong kalimtan karon. Kaya gisultihan kong mama nimo. Oh. Kung musugot ka, Jade, ako ang mga mahan sa bata. Mag-ipon ta. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Suod sa akong mama si Freddy nga among silingan.
Og wa ko nahimo adto higayuna kay niuyon man si mama nga muipon sa amo si Freddy aron may matawag nga amahan sa akong anak. Hangtod nga nanganak ko. Si Freddy ang nag-asikaso sa birth certificate sa bata kay luya pa man ko adto. Og gibada niya ang iyang apelyido. Apan tulo lang katuig ang among relasyon. Nagkabuwag sad mi og ni abroad ko diyan pwede na nako mabiyaan ang akong anak ni mama. Nakapila na ko kalarga og ning higayuna 13 anyos na ang akong anak. May kalit nga ni santop sa akong hunahuna nga nakapahasol nako may tungod sa akong anak. Unya, Unsa? oh mao na ma. Gusto ta nako ipausab ang apelyido sa akong anak ma. Unsaon ka na ma? Uy, murag sa akong nahibaw-an, mahal man ang pagpausab sa apelyido sa anak, Jade. Per letter man kuno na. Unsa ma? Kung pila ka litra ang imong ipausab, mausab kuno na ang mabayaran. Ug murag tag 10,000 man siguro to matag litra. Ha? Uy, kinuo ko ma. Taas ra ba natong apelyido? Ay mao man gani, mausab na akong gihuna-huna. Awon sa man, daghan ka na gyud og natigom diha nga nakahuna-huna ka naman ana. Ay, wa good ma. Kuan lang ba? Useless man good nga nagdasya sa apelyido ni Freddy. Kay human baya mi magbuwag, wa na bagay magsustento sa bata. Ni makita gani wa. Giabandonan mi niya. Og luoy kay ang akong anak maoy nga magdas sa apelyidong Freddy. Lalaki baya siya. Unya kung maminyo siya, hastang iyang mga anak puhon magdas sa apelyido ni Freddy. Nga dili man gyud niya tinuod nga amahan. Nay, kay mahibaw ana Jade. Uy, may kwarta ka kang ikagasto diha. Asa man din ang kanini mong kaipon ron? Na, wa na gyud ko mahibaw day og asa na na siya ron. Na, lisod na uy. Kay mag-need magkag-approval anak niya. Unsa? Nyay mas dali ay. Ipa-late register na lang ng imong anak. Maayo ka ha? Mauli ay nako karon diha sa Pinas. O gusto ko nga mauna ni akong trabahoon inig uli na ako diha. Papa naglibog ko kunon saon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Nagdaang akong anak sa apelyido sa akong kaipon sa una, apan dili gyud siya maoy amahan sa akong anak. Pwede ba nina akong ipausab ngadto na sa akong apelyido? Ikaduhang pangutana. May nagingon nga magkinahanglan kuno ko og pirma sa akong kaipon ani o consent kung mapausab ni nako. Gikinahanglan pa bagod na nga dili man siya gyoy amahan ug wa man sad siya magsustento sa bata og 10 years na mi nga nagkabuwag. Ikatulong pangutana. Hapit na kumuuli og Pilipinas og asikasuhon ko unta kini. Pila man ka days ang pag-process ani og pilay magasto. Tinuod ba nga kada litra kuno ang bayad sa pagpausab? Ikaupat og katapusang pangutana. Nag-eskwela na baya siya kay 13 years old naman. Lisod na ba ang pagpausab ani? Unsaon man ako kung maminyo na siya puhon, kay lalaki baya siya. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jade. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course, sa mga pangutana, ang mga medical nas Dr. Rene Obra di maguol, busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man, lain-lain yung klase guys or pamaagi kung unsaon ninyong pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo ang importante kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan na ng inyong mga pangutana, problema para mas masabdanan namo ang inyong giagian in life o mas klaro hanay pod og hapsa among mahatag nga tubag anang inyong pangutana. Kay dili tanan parihag tubag kay abi pariha og balaod nga gihisgutan ha, magdepende baya gud na guys. So
mo lang na atong hangyo, no? And sa tanang mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Bathan, Elaine Tantengco Bathan, ug sa attorney Elaine Tantengco Bathan nga Facebook page nako, a big shout out, a big thank you ninyo. Ug sa tanan nga mga sastre, no, mananahi, cutters, no, ni Mama Philip Tampos. Nagkita Miss Ayala niadtong Sabado during the kasalan na exhibit nga gallery. It was the biggest bridal gallery sa Cebu, and misuporta ta kay kibaw mo kaning Cebu is a very good wedding destination, dili lang para sa mga taga Sugbo but sa mga taga Gawas pud. Uso ba na magpakasal sa Gawas, guys, and that is what you call as wedding destination tourism. Kibaw ba mo unsa gyud ka importante ang turismo sa ekonomiya sa nasod, labi na diri sa Sugbo, no, diri sa Cebu. So congratulations to the organizers of Kasalan 2026, and especially to Jason Maglasang for inviting me to be one of the models na murampa sa ilang beautiful gown sa bridal gallery din sa waterfront, kang Tita Janet Chua, and kang designer, no, who I had the privilege of wearing the gown, kang Puwi Quinones. Thank you very much ninyo. You can visit bridal gallery din sa waterfront na mga ready to made beautiful wedding gowns no ug packages nga pwede ninyo magamit na, di na ta ma-stress kay nanay sanina humandaan ang pagpa-adjust na lang, and very beautiful, unique and original pieces kina sila dinha. Letter sender atong taguon sa pangalan nga si Jade, gipadala ni niya sa ato ang email address pinaagi sa suliran _612@yahoo.com. Single mom, laki ang anak, taga Sarangani Province. Naani siya sa Riyadh. So shout out to you, Miss Jade, for listening and tuning in, and mabuhi ka sa imuhang pagpaningkamot isip overseas Filipino worker dinha sa Riyadh. And hinaot untang hapsay malinawon mo maski na ay gamayng kasikas ug kagubot sa peace and order dinha tungod sa kagubot dinha sa Middle East, pag-amping kanunay kauban ng ato ang mga ubang OFW nga maminaw sa nato pinaagi sa ato ang YouTube channel ug sa ato ang Facebook. 17 years old pa man gud ni siya, bata pa ni siya, na mabdos unya ang katong nakabuntis niya, katong si James Murag. That's all, thank you man. Unya, so naani siya apelido nga di concern ug ang mga pangan nya muli ay na pud siya sa Pilipinas, unya mo na yang gustong trabaho ang mga problema sa record of birth sa iyang anak. So unang pangutana, nagdala ang akong anak sa apelido sa akong kaipon sa una, apan dili gyud siya ang amahan sa akong anak. Pwede ba nina akong ipausap ngadto sa akong apelido? Unta gyud, kay di gyud unta to sakto nga ang imuhang kapikas labi nagdi siya ang amahan, maoy nagdala sa iyahang sa apelido sa imuhang bata. Di man mo kasal. Unya ang balaod nag-ingon nga kung ang babae manganak agawas sa kaminyoon, ang bata is considered as an illegitimate child. And an illegitimate child mo carry o magdala sa apelido sa mama. So mas maayog yun nga imong usbon, tarungon, klaruhon, saktuhon ang record of birth sa imuhang bata. Adto ka sa local civil registrar. May mga nag-ingon nga magkinahanglan kuno ko og pirma sa akong kaipon ani or consent kung ipausab nako. Ikinahanglan pa bagod nga di man siya ang amahan ug wa sad siya magsustento sa bata nga napo na sila katuig nagbuwag. Wa ko kita sa birth certificate ug kung unsang higayuna or sitwasyon na giunsa nganong pagpadaang akong pagsabot mo nang nakadasos apelido is that ay gibutang nga siya ang ngan dito sa papa iyaha ug gi-acknowledge pagyud niya. So dako gid siyang trabahoon and he has to execute an affidavit to actually show nga dili siya gyud ang amahan unya gi-accommodate ra niya. I'll be very frank and be very honest, medyo nag-thread ta galakaw ta anig medyo delikado nga mga lakang tungod kay ang kanang acknowledgement sa likod sa birth certificate sa usa ka tawo notaryado na nanumpa ka ana nga tinuod na nga ikay papa, delikado tag makihaag kasong perjury. So tarunga hapsaya tarunga mo ta maingon ko ninyo guys nga ay gud mo pataka ug
kanang fill up anang birth certificate kinahanglan sakto gyud og tinuod ang mga detalye nga naa dinha. Ikatulong pangutana, hapit na kumuuli og Pilipinas ug asikasuhon ko unta ni pila man ka days ang pagproseso ani ug pilay magasto. Tinuod ba nga per letter kuno ang bayad sa pag-usab? Okay, klaruhon ko gyud ni ha. Kay kani gabig ni kadakong sayop na hangtod karon pila na lang ko katuig manambag. Mubotho gyud ni every now and then kanang maingon sila nga kung magpausab ka sa record of birth nimo per letter ang bayad. Fixer imong kasturya ana day. Kung mauna ang imuhang nahibaw-an, dili gyud in town na per letter guys ang pagbayad nato. Sa typewriter no nga kada tuplok bayad dili in town ay luping pang abogado ani no dili magdepende na siya kung unsa ang nature sa correction of entry. Ang importante is adtuon ninyo ngadto sa local civil registrar kung asa na tao or kung naapog kung sarangani ni narehistro nga taga sarangani ka adto ka. But good news no bag-o kog nakabasa og circular nga pwede gud ka maka-process maski asa kung pananglitan sa sarangani ni narehistro pero imuhang balay karon na nag Cebu, pwede ka sa Cebu City nga local civil registrar unya mag-remote mo matabangan mo og pa-correct ana dito. Okay? Unya, as to magasto, it will depend, no? Kaya depende, like I said, sa correction. Definitely, basin makagasto po tag pagpanotaryo sa ubang mga dokumento. Basta ayaw og duol, pataka og fixer. Adto dito sa opisina, sulod sa local civil registrar. Ayaw anang sures-tures, mga musugat ni musgate pa lang. Kay, say ilad na, ha? Okay. Ikaupat og tatapusang pangutana, nag-iswilan na baya siya, 13 years old na. Lisod na ba magpausab ani? Unsaon man na kung maminyo na siya puhon? Kay lalaki ba siya? Dili na, it's not because nga maminyo siya. Dili ra kana. Of course, daghang factors, no? Aside sa maminyo siya, magkuha sa iyang record sa eskwelahan, inig ka 18, magkuha lisensya, ang SSS, kung mularga, magkuha passport, daghan kayo, inig butar, and everything. Munang dapat, karon pa lang, tarungo na nimo. Ang danger pag yun ana is, di man siya danger, no? Pero mahog baya nga anak niya so makapanunod na. Suluoy pug kaayo tong uban didto nga legitimate nga anak sa iyahang asap imong pares good mismo nya dili tinuod ba. So hanayon hapsayon lang gid nato tanan natong dokumento. And again, reminder sa ato ang mga suking tigpaminaw, dili gyud ta magpatakag butang-butang og mga detalye, no, or magsuwat og mga items sa birth certificate, marriage certificate, death certificate, no, kanang mga official records na dili sakto, dili mao, or bakak. Aside from the fact nga magka-problema ta later on sabas ato ang letter sender, no, nga si Jade karon, delikado gyud na siya because you might be accused or facing charges of simulation of birth, which is a criminal offense under the revised penal code. Ha, di ta magpataka. Plus, hasul kay magpa-correct guys. Tanawa karon no, imbes mo bakasyon ka, inig uli nimo part sa imuhang oras, mahurot kay mag-asikaso ka imbes mag-beach outing na lang mo sa pamilya kay ana biya nagmuuli sa gawas, no. But then again kinahanglan gyud na nimo ayos so Jade, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.